Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Unsay ta na? Uy! Uy, kadiyot lang. Asa ko ni mo dada, uy! Uy, nga nagiguyod ko ni mo! Sebastian, buhi iyang akong kamot. Asa man ta? Dili ka ba mutingog? Asa ta paingon? Magsulti naman ka ta. Nga ni palayo pa man ta dito. Asa man ta? Basta. Dili may mong basta lang ay mo itubag nako. Gusto kong mahibaw kung asa ta paingon. Gipaabot ti ka. Mingaw na kayong eskwelahan og Uban ka na ako. asa? Sa amok. Unsa? Magunsa man ta sa inyo. Nganon datoon man ko nimo sa inyo. Ang imong ginikanan ba ang makigsulti nako? Ngano? Unsa may nagtuyo nako ha? Wa sila tuyo nimo. Pero ako, naa. Unsa? May tuyo ka nako? Unya imo pag yung giguyod palayo sa faculty? Dili ba di mahimo nga anin lang ta magsulti? Wala sa siya mo tingog. Kaya pa misugot naman ko nga iya akong giguyod. Ang sa pinaan ng tawhana nga misugot naman sad ko. Nadog. Uy. Wa din hiyang akong apo. Hain man di ay. Wa pa mauli. Nga nang wa pa man nga ganina naman may namuhi. Nga kalitra siya kawa. Onya, Unya, may anhi ko kay nangita ko niya. ngano nangita ka man? Kay wa gani ko kakita niya. Kita man ka mo sa... Time pa, be. Miss Queen, lasad ka? Ay, oh. Ay, wa man dito ka mabalita ay lula no. Nga may eskwela na sa kong balik. Kay, ni eskwela man si Piolo. Mga eskwela pod ko. Hanig ka gid sa impyerno, no? Ano man? Tintalon gid nimo ang akong apo? Ay, hangtod nga matintal siya. Dili ko musugot, oy. Ayaw ka bala kalula. May undaw na ko sa akong trabaho sa club matagabi. Kay weekend naman lang ko mo trabaho. O diba? Dili na kayo ko overuse, ana. Kay panagsa naman lang. Estuod ko lulapi. Oy, Buwat lang kong piolo din niya. Time pa, ngano magpaabot ka man sa akong apo, ha? Kay naaman may assignment. Adto Patabang sa- ko niya, patabang ko. Dili. Adto sa uban nimong classmate pangayog tabang. Dili pa to mauli ang akong apo. Kung ingon ini nga madugay tog pauli, may lain pa tong gilakaw. Asa man? Ay, abot lang ko, Roy, kay iyahay mamigtail. What's your cellphone? Kita ka? Wa. Natubag ng imo pangutana. Ay. Da, Roy, ang cellphone. Para asa raman na ba? Wa man Roy mi ana sa una, pero nabuhi mamigdugay. Hala, gamit ka kay na arong cellphone para communicate good na. Masayo na ang kinabuhi nga may cellphone. Kay maka-text o makatawag na ka kung may tuyo ka. Unya, makaduwa pa yun ka kung gilaay ka. Wa man na sa una. O sa una man to. Suod na kopi. Ay, may daghan pa kong gibuhat, Clover. Balik lang kung gusto ka. Ay, kapoy lakaw. Tapol lang nako. Dili kang good. Hasol naman ko kayo og balik-balik kud lula. Basig Lula? ibag ka nang inag-abot niya ba? Mao say pagtalikod na ako, magkabaiwas mi maong hingiwat lang pa din eh. Bahala ka, oy. O, lingkod. Salamat, Lula. Ayaw na kung pagsigig lula-lula nako, Clover. Dili ko ni mo apuhan, ha? Hapit na gani. Uy, buyag ka diha, eh? Hoy. Gamay naman din ang abangan nilang bahay ni Piolo ug sa iyang lola. Pero in fairness, ha? Limpyo ka ayo. Kumpara sa amo nga nagkatag lang ang agi. Ay, manlimpyo na ba kako sa amo, no? Kay limpyado man di ining akong umaabot nga bana, uy. Basig ilabay niya ako sa bintana ini niya. Hala, may nanuktok na. Ay, si Piolo na tingali raw ni abot. Ako nalay abli. Og unya,
Gakso na ko siya dayon. Feeling asawa. Gakusdang hawak sa iyang matamis nga mga ngabel. Ay, mupiyong ko sa dayong ablin ako aron thrilling. Hello, love! Lo! Uy, uwa mo siya din sa kwarto. Lo! Luciano! Hay, man ka! Lo! Asa man siya galinar kung si pangita niya? Naribot na akong tibukbay. Wag yun. Kapuyag pangita niya eh. Lo! Hay, day ka! Samok. Ay, kung ina nga milakaw. Asam ni siya eh. Bahala ka eh. Ablihan ako yung parador eh. Mangita kong kwarta. Manguha ko kay may lakaw sa mong barkada. Asam tong box nga butangan ng lulo sa kwarta. Ani raman to din niya ibutang sa una. Karong man din eh. Ang gibalhin tingalin niya. Pero, asam ka? Ay, o kayang kunin niya mga sininap eh. Basin iyarang napailaw man. Kalood, ay! Wala di ka masulti lang! Ano nga mga masulti nga ikaw din eh! Ikaw din ikap! Papasilan! Kung makaiyo ka, no? Muragaw, di ka mo patol og tiguang kung kwartahan lang. Ano sa mga bangayin anak katiguan sa Kapitan Lula, uy! Napangag na maganin ni siya! Kapitan, Kita ko siya kong asawa. Kita mo? Muray gidangat. Nangita sa iyang asawa. Oh, Kap! Nasayop ang taon ka, Kapitan. Uy! Wa din hiyang imong gipangita. Tuas minteryo. Ato dito ka! O kaya itong lubong dito sa imuhang asawa. Nabukog na. Hagbay ra kang nabukog. Hoy, Clover! Sige na, muhilom na lang ko. Unsa din na imong gisipitan, Kap? Box lagi na. Unsa na? Unsa sad anak? Ano ba patanawa ko bi? Ayaw. No. Bad na. Ayaw ko Potensya na. Kini. Tanaw lang ko ba kung unsay sud anak ba? Patanawa lang ko kadiyot. Bi. Oy, ayoko na nagbirahag pugos, Clover, na unsa ka ba, oy? Buhi na ba? Hala! Sabi na na-assesson sa box. Oy, kaabog. Potensya na. Kapitan, Ew! Kadagan sa abong nga misabuag sa akong naong. Hugawan lang ka, Kapitan. Uy! Gadadaman sa kanang abusod an sa box. Uy! Naglaag-laag pa magkagdaan, no? Ala, Purisima. Ala, sud balik sa box, Purisima. ay, kap, siligo na lang na nako, kap. Pasagdi na lang na dihang abo. Ay, gano basang nagdamang ka ng abo gikan sa inyong abuhan, oy. Nalibot kag yabuan na dito sa inyong luyo. La Purisima. Ay, Purisima. kanta naman yun. Unsa naman Kap, siya? Uy! kapusto na kap. Just paano na lang na nako, kap, kay naabog na kayo ng kamot ni mo. Abog jud kaayo, Lola. Nakaon pa na akong ubang abo ay. Laparat-parat man dahil ning abo, no? Lola, paila mo sa ko, Lola, sa inyo ang banyo, bi. Kay maabtan ako ni Piolo nga abog kayo ako na. Hapitan na lang unya sa luyo ang silhig og daspan, ha? Agi sa may mo silhig. Ay, ako, good. Pasilhigon kang tapulan ni mong naong. Hindi baya. Gamay ra. Marimar. Hoy, Kap! Paminaw! Unsa man iyang sige kanta? Uy, naunsa man ni siya, oy! Kap! Ay na pagdadaog abo sa sunod, Kap, ha? Naunsa man ka, gikub-kub di mong abo sa inyong abuhan? Unya imong gisod aning bus? Unsa man na ni mo? Nga imo nagisod sa bus?
Purisima. Lola. Purisima ni. Lola, unsa ko niyang gisulti, Lola? Nga sa ipahisgot time anang pa. purisima, Lola. Unsa to, Gani na kapitan? po siya na. Unsay purisima na, ha? Purisima. Ango-ango Abo ni Purisima. Ah. Abo ni Purisima ba? Maungita ko niya. Hakay? Kaniyang lawas mo man kiniyang abo. Ako nang ibalik. Uy, Purisima. buot ni mong ipasabot nga. Ito mong purol. Uy, ang abo ka na sa patay lawas ni purisima nga imong asawa. Brown. Ito mong purol. Purisima na. Purisima. Ako ni asawa. Palangga. Hindi tagpurol. Ay. Ala. Pupuon ka na, ha? Kap! Abo na sa lawas sa imong asawa! Og nakakaon ko sa maong... To ara. Ginansya ng hilabtanon. Da. Nakakaon na hinoon og abo sa patay lawas ni anhing purisima. Kita kang sima. Oh, katunin kita puro. Kana na imong gikuan kap. Kana si mama na. Sima. Sima. Abo naman ka. Mura magkagatong drama sa una. Abo ni Draco. Sima. Ibalik ni ka. Ay mulawas ibalik na ko si Mapupuol ako na ang abo. Kap, i-drawing na lang na kap. Aron mo pormang tao kap. Kaluod! Kaluod! Nagkakaon ko sa abo sa patay lawas sa asawa ni Kapitan? Ew! Kaluod yun! Kanain! Ang sabi ako buhato na ron mawa ni... maglimugbog ko ini shampoo. Wamagin mawa, oy! Hindi kin mawa ang kaluod. Maligo ko. Ay, dili. Mag-toothbrush lang una kung una. Nag-toothbrush din hi ay. Kani ay toothbrush ay. Nakasiguro ko kang piolo yun ni. Imposible ang magbutang o toothbrush din hi. Ang iyang apuhan. Ay, gamiton ko ni. Mura na sa ni ani og ka nang nag-lips to lips ni Piolo. Oh, gini. Mawa na gid ang kaluod sa akong baba ni. Mawa na gid ang kaluod nga akong gibati. Unya, samtang mag-toothbrush ko, i-feel gid na ako nga naging lips to lips ka ni Piolo. Daghanan ako ang toothpaste. Nganong gidako nimo dinhi? Wa sa kumahibaw, ma'am. Basta kay palayo lang tika itong maestro nga murag tabla. Murag tabla? Murag tabla ang dughan sa kaplat. Karo kay nga way buhat. Hinuon. Gaan ramasan ng chok. Dili man na makapamasol. Dili parehas na ko nga. Batak sa trabaho. Meaning mas maskulado? Tinuod sab. Hambugiro. Ambot ka nga nun isugot sa kung dadun ko ni mo din eh. Yan naman. Mas ganahan ka nga makiguban ka niya itong kauban ni mong maestro? Time para, good. Nganong ang tono sa imong sinultihan? Mura man kag nagselos. Nagselos ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!